Ang pagkausap sa panagway ni Jesus. Lucas Kapitulo 9 versikulo 28-36. Mga 8 ka adlaw human kadto isulti ni Jesus, gid-ala niya si Pedro, si Juan, ug si Santiago sa pagtungas sa bukid aron mag-ampo. Sa dihang nag-ampo si Jesus nausab ang iyang panagway, ug ang iyang bistimi puti ug misidlak. Sa kalit may nagpakita nga duha ka tawo nga nakigsulti kanya. Sila mao si Moises ug si Elias. Nagsidlak usab sila og nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon nga hapit nang matumon diha sa Jerusalem. Nahinanok pag-ayo sila si Pedro. Sa dihang nakamata na sila, nakita nila si Jesus nga nagsidlak ug ang duha ka tawo nga nagtindog tupad kanya. Sa dihang mubiya na ang duha ka tawo kang Jesus, mingon si Pedro kanya, Ginoo, maayo nga aniya kami dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, ang o sa alang kan imo, ang o sa alang kang Moises, ug ang o sa alang kang Elias. Ang tinuod, wala mahibalo si Pedro kon ansa ang iyang gipanalti. Sa wala pa makahuman pagsulti si Pedro natabunan sila sa panganod, ug nangahadlok sila, anya may nadanggan sila nga tingog gikan sa panganod nga nagaingon, kini ang akong anak nga pinili. Paminawan ninyo siya. Sa dihang mihanong na ang tingog, nakita nila nga si Jesus na lang ang nabilin. Sa sunod nga mga adlaw nagpakahilam lang una sila si Pedro sa ilang nakita.